No, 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 no. Kamu ma ang bagong ikasal karon? Babae, paduol. Lalaki, paduol. Ikaw babae, tinud-anay na bagini mong pahigugma, sakalipay, sakasakit, sakawaos ka naa, kamunduhan, naghutanay na mo sa inyong pahigugma, kay kini din ang mabalik, kay makasal na mo, restrado na mo sa atong gobyerno. Ikaw babae, tinud-anay na bang higugma ka ng lalaki ha? Hinugtaray na, Mayor. Okay. Ikaw lalaki, tinud-anay na ba na imong pahigugma kaniya, sakang hantod, sakang turan, nga di mo magbuwag sakalipay, sakasakit? Oh, Mayor. Hinug-anay ning taon niya ako ang pinangga na kong maabot na kong asawa. Ikaw babae, musulti lang ko ng mustinod ha, kay kining tawhana, gagmay pa may bata, silingan kami ani. Wa ni siya'y batasan, mahubog ni bisag asa niligid. Ha? Bisag magmahal ka, o blog-blogan pa ni mong bakos, o bahimo pa mo, pwede pa ka mo bakaw, kay kibaw pa ni tawhana. Ha? Pataka alig pangihim sa asa mahubog, muligid na siya uta. Tug laway, siya magmahal ka sa kawayan, babae. Babae, tubak. Sorry, Mami, yun. Kasali o sa puro binuwang ni mo ang pagutana. Kini ako babae, kay ako may amahan sa lungsod. Bisa magmahay ka, makaingon ka nga kining lakiha silingan man ni kibaw ka batasan ani, ha? Wa ni kanon sila adto ni semua mga ibahaw, ha? Kining tawhana swito ko ani. Kibaw ko ani, wa ni batasan. Mahubog ni manghagis ni. Bisa magmahay ka sa kawiyan. Babae tubag. Tinuod dyan yung gistre, Mayor. Kayo, maong gina tinuod na. Aw, ako sa nahununaon. Okay babae. Ikaw lalaki, nakibaw na ka, silingan ta sa una. Tido anay ba kanang higugma usbo na ba imong batasan ug makasal kani bayhana kay hantod sa kanturan kamon duha magnunungay mo. Sakalipag sa kasakit, sa kawaog sa kanaa. Nausab na ba imong batasan? Lalaki tubag. Oh, Mayor, oy. Ako nagkausaban ko ron tukad nga nahigugma ko ani bayhana. O sige, kay naghigugma ay bigin mo. Tinuod gyud ang ingon nga ang gugma ang buta. Busa kaslon ta mo. Yerim. Sa Kristan ang kuan, ang pana. Oy, giho ang mayor mainom sa. Ang mayor giho. Karon ibugkos na mo kamudwa sa usa. Bindisunan ta mo. Okay. Kasal na mo. Kasado na mo. Sige. Daghang salamat. Okay, sa Kristan. Mana, tapos na ang kasal. Ready to jer tonight. Jer tonight. Go on and multiply your son and daughter. Thank you. Kasal na mo. Okay na. Sana all. You may kiss the man only you have love, and the man, if you kiss the ladies first, you kiss your husband, and the husband is responds to you. You may kiss your husband. No, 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 no. Okay. Your wedding is done. Your wedding is done. Thank you. Okay. Okay, tao.